Kakuwangan sa classrooms, pabili na sinati nining unang adlaw sa klase. Apan mihimo na lang o diskarte ron na mapadayon ang pagtungha sa kabataan. Ano ang live report ni Nico Serino? Nick. Yes lan, sa pagbukas sa klase karong adlaw doon na pag yung mga classrooms o mga school buildings nga gikinahanglan nga i-repair. Mao nga sa Mandaue City nagpasar na sila og dugang budget sab alang niini. Usa ang Umapad Elementary School sa Mandaue nga nakasinati og kakuwangan sa classrooms. Ang usa ka school building guba gihapon og gikinahanglan pang ayuhon ang atop nga gikuso-kuso sa bagyo ni adtong Disyembre. Tungod niini, pipila ka classrooms gipang tunga o gibutangan og division aron dungan nga maklasihan. Bisan ang e-classroom kundi atua ang mga equipments ingon man ilang library gigamit. Ang problema lang kay walay atop sa third floor sa maong building ug mutuhop kuno panagsa hangtod sa ubos ang tubig. Usasab sa problema sa eskwelahan ang pagbaha. Duha ka kindergarten rooms wala usa gamita. May portion sa sahog niini nga magtubod. Naay mga magtubod diha. Magtubod. Wala mo dakok gid ang tubig dire. So among gitan-aw murag gikan ni didto sa likod. Naay murag adto dito mahungog tug catch basin. Pasabot sa principal, bisan sa mga hagit gipangitaan kini og solusyon aron mahamugaway ang pag-eskwela sa mga bata. We have emergency classes for the grade 5 and grade 6 to give way to the kindergarten. Kay ang kindergarten classroom, as you can see there, kanang baha. Dili na ko ipagamit kay sige pa mag 101. Sa habig sa Mandaue City, LGU, mipuno ang syudad og 17 million pesos gikan sa Special Education Fund alang sa school building repairs. Dugang kini sa 20 milyones pesos nga una nang natagana. Ipila ka eskwelahan ang nasugda na sa pagtrabaho. Apan ang uban, giandam pa ang Program of Works. Panghinaot sa syudad, muabag sab ang national government kabahin niini. Nagsugod nag-repair sa uban kay nag-anam-anam naman og ka-approve ang ato ang mga program of work. So the local school board passed a resolution requesting DepEd National to do their counterpart also in the budget allocation. Konsihal. Yes lang, gipasalig sa Mandaue City Government nga kung matapos na kining mga program of works sa repair, kasugda na gyud kining pagpaayom-ayom sa mga nangaguba nga mga classrooms apan sa pagkakaron mihimo pa ni sila og lain-lain nga mga lakang sama nining paglusad og emergency classes. Samtang lan kita karon himutang sa Department of Education Regional Office 7. Mangumusta ta kung kumusta ang unang adlaw sa klase. Makauban nato ni mga higayuna Regional Director Dr. Salustiano Jimenez. Maayong hapon kanimo RD Jimenez. Mayong hapon, Sir Nico. No? So, so far, generally in Central Visayas, ang atoang pagpahigayon sa opening classes smoothly and orderly. No. Wala mga kulian na sinati RD unsa may mga challenges nato karong adlaw. Kasagaran wa gyud tay nadawat nga reports from the division offices do ang ato lang base ato ang mga pag-adto sa mga eskwelahan, mga ginagmay lang mga concerns, mga issues but labi na sa enrollment kay while ang atong maginikanan mo pa po'y pagpa-enroll ang uban mo pa'y pagsud niya sugod na og klase, so ang maestra tao nagklase na niya mo pa'y pag-enroll pod sa ubang mga ginikanan, so ning ana lang mga ginagmay but ma-manage ra gyud sa eskwelahan. So mo nang papasalamaton ta kaayo pod sa mga teachers, sa atong mga school principals og sa division offices nga naghimo gyud og mga plano nga kabahin aning opening of classes nga para wala gyoy mga problemang mayatubang, and then praise God for that. Hangtod karon sa ang enrollment RD sa mga nagpangutana. Now, ang ato ang enrollment supposedly based sa pronouncement from the central office ni Attorney Pua sa ato ang tigpamaba sa central office nga supposedly today ang end sa enrollment, but kanang today possibly ang tungod na sa budget nga ma-include ang data sa budget, but tomorrow if naapag magpa-enroll and then valid ang mga reasons why they were not able to enroll early, so ato gihapon ng dawaton o katupong mga nagpa-enroll karon unya wa ma-accommodate dayon nakabalik na sila ugma, so ato po nagihapong akataron.
Unsay mga areas for improvement are in the coming days and coming weeks nga imong after kaning himo makag-assessment ning libot makas mga eskwelahan Yes. adlaw RD. So ang atoa lang is padayon lang ang especially in the preparations kay na uban nag-repair pa, kuan pa na mental pa, nagpadayon ang ato ang brigada eskwela. So ang mga ginikanan wala pa kaadto siguro mas may makaadto sila para maka-check for themselves kung unsa pa ilang angay nga matabang sa eskwelahan para masiguro nga ang mga bata safety. Labi na ang mga hand washing facilities, napabay angay tan-awon, nabay repaironon. So siguro matanaw po sa ginikanan kay it's not only the school and the Department of Education who is entrusted to these children but the entire community as well. So mabitaw nag-ingon nga it takes the whole village to educate a child. So do ang tanan nagpasalamat ko kay naghatag yun sa ilang mga sharings no for the improvement sa school o uban pa mga kinanglanon. In fact, this afternoon nag turnover po ang province of Cebu no with Governor Gwen Garcia nga nag-turnover og mga armchairs kay mga kulangan no sa armchairs, nag-turnover og mga UV lamps, mga lights na para sa disinfection, and possibly other pang mga butang nga ihatag sa mga bata no, mga school supplies and others no nga ilang kunong ipanghatag. So mapasalamaton pud ta ni ana. Ulit daghan kay salamat RD sa pag-uban kanamo ning paghatag og assessment ning unang adlaw RD o good luck kaninyo sa DepEd sa pagpadayon of course sa atong klase. Thank you Sir Nico niya salamat sa oportunidad, and then hinaut unta nga ang tanan mutabang namo sa Department of Education og ampo para nga tuloy-tuloy na gyud nga wa untay mga kakulian nga mahitabo sa atong mga eskwelahan, labi na sa atong pagpadayon sa klase no sa atong mga kabataan nga full face-to-face classes na gyud unta tatanan. Daghan kay salamat o Godspeed ninyo sa DepEd. RD Jimenez, daghan kay salamat mga kapuso. Lan mao kanang latest gikan diri sa DepEd Regional Office 7 lan. Daghang salamat Nico Sereno.